Good day. This is our first lesson in mechanics of materials, which is simple stress. Now, first things first. Unsa man sa on man para dalit nato pagkat on ng mechanics of materials ang usual hitap na hibawan sa students ani engineering students kaning mechanics of materials mo ni siya kita strength of materials. When we say strength of materials, di ba? Yung tag strength, unsay gikusgon sa imuhang material. Like for example, sa may kasagarang engineering materials nga itong naibawaan. Sa civil engineering natay steel, natay timber or kanang wood, na naapod tay concrete. ba? Diba? Now, ang kaning mechanics of materials, ang importante yan eh, para dalit niyo mo on, dapat kayo kag simple statics o na kung mong statics kay naka-proceed mo mo ng strength of materials or mechanics of the form of, materials so makamuon na ginagin mong statics anyway kung dili pa kayo magkawang statics na amulit ang reviewer ana ya yeah, para po dali ni sa ito ang pag-discuss or pag pagpasabot ninyo um, I will give you references kaning kang singer hatag na ko niya sa ito ang group, group chat and siguro kanipod pero dili nako ko mo suggest ani kanila siguro ang kang singer o kang kang singer man kang title nga book about strength materials unya na pud tay which is matalino.com matalino.com so nana na, -na rin nga uh, part nila kaning Strato materials so daghan ka ini topics nila wherein ang ato ang lesson, which is simple stress, atong giting ko sa ka-lesson, kaning normal stress hangtod, thin-walled pressure vessels. Okay? So, atong giapil ang thin-walled cylinders or thin-walled pressure vessels sa ato ang simple stress, kay part mangin na siya sa usaka simple stress. I hope, um, gamay na idea lang sa mechanics sa materials, so, maging tag-strength of materials, panahon ninyo, namu-elastic ko yung ina-inaton, ni-deform na siya, di ba? kung sa inyong statics igo lang mong nag-define og loads unsay nahitabo unsay unsay mga basic nga idea sa loads unsay nahitabo under under niya forces di ba karon diri sa stress materials imo studyhan ang behavior sa imong material when subjected to loads unsay mahitabo niya ba mo deform imong material inig na kay load niya subject kato sa statics imo matong gi take as um, rigid ang body bisag unsay imong gibutang nga load di siya karon diri sa strength materials atong i i-consider ang deformation sa imong body or sa imong material okay par pardali dali ni siya ari ta mag base aning kang singer kani actually kani kang singer nga libro nagkuha og idea si matalino.com ani didto ra po sa libro ni kani kani nga libro ni Ferdinand Singer no so aturan ni siyang i-scan scan, -scan mura la tag klase gyud face to face ba o nya comment lang niyo mo kung asa dapit nga part ang at, ang dili ninyo masabtan ha kay ato man ang i isol boundary eh. okay so what is stress basically stress is defined as the strength of a material defined at strength of the of a material per unit area or unit strength so for example nakay bar kanisya bar kita man siguro So imo siyang iduot o imo siyang ah, ibira o niya imo siyang iduot kani muna siya Tensyon, isa, mo ni sigitaw og tension. Tension siya. Imo mang ibira palayo kani siya compression imo giduot. Now gamay nga pangutana kung imo ni siyang ibira i iduot kani siya mutaas gid siguro ning bar kung dako kay nimong road. Kani sa dere kung imo giduot o maayo mo gamay ang imong bar. Di ba? So, mo ni pinakadali nga pagsabot sa stress kung yung mga simple stress. So, kato siya. There are normal stress na siyang tawag. Ano niya? Ang imuhang resisting area, kay ang stress ramang gin, force over area ramang gin na siya. Normal, the normal stress. So, normal stress, or the resisting area, kung yung muning na ni siya part nga area dere So, di ba, ang imuhang bar na may area, kani siya. Yung load ni mo is perpendicular sa imuhang area. Kani, perpendicular yung load sa mong area. Now, once the resisting area is normal or perpendicular, di ba? Ang normal or perpendicular, they are used interchangeably in engineering or in math. So, ang normal area na area nga nag-resist sa imong ang load, so that is your stress. That stress, denoted by sigma, sigma ni siya, sigma is equal to the force over the resisting area. Okay? So, ang nag-resist nga area ani, kaningihang perpendicular, kaning natural, bo both sides gina, no? Aroma tension siya. So, this is now the tensile stress, and this is the compressive stress. Kung tanawin ni mo po ang sa, sa katong matalino, no? Mga no, katong no, normal stress. Diba? Oh, di O, oh, gichange change po nila. Normal stress is either tensile or st tensile stress or compressive stress. Because these members or these uh, members and tawagani eh, usually mistaga rin natag engineer civil engineer term tawaguma shag member. Naman siya body or an object only. So a member subjected to pure tension is under tensile stress. And those members subjected to compression or subjected to compressive force are under compressive stress. So this bar is in tension, and this bar is also is in compression. Okay? dire so, dire di, di, ka mo tadin dot igo dali ra kaniya gi gi dali ang theory no hatag din na siya mga solution sa mga problem with ang iyang problem pod is based didto sa kang title og kang singer nga book o di ba hollow hasta hollow steel tube mm hollow steel tube di ba pareha ra gyud ang atong buhatan ani kay naa naman tay reference nga online ako igo lang kumugay dan ninyo kung unsay ang ninyong yun buhaton unya ini kahuman ninyo yun tan-aw ani eh. tan-aw -an lang gini eh. kada kada problem sa ani eh. di ba pila ni ka problem so, sa so chapter 1 sa Masalino. taghan kayo parihara na siya diri tanan sa kang sa kay nga book nga ko ihatag which is nagya na, solution ganahan mo na i solution sa diri si Matalino o na sa gyapon na si solution di ba so example akani eh, para tay pakita ha A steel tube with an inside diameter of 100 mm must carry a tensile load of 400 kilonewton. Determine the outside diameter of the tube if the stress is limited to. So there is a limitation of stress which is 120 meganewton per square meter. So kaya, kaya stress ni mo diba, meganewton. I hope nakibaw mo kung sa unit sa force which is newton per square meter. mo diba? Muna yung unit sa stress. Or usually, mo siguro mo KSI. Para sa English, KSI is kips per square inch. So, arimatag SI, Newton per square meter, or mega Newton per square meter. That depends on your unit. Okay. So, ang imuhang tube, kung nimo mo, muni tube, diba? Tubo, tubo tubular. Kanang halo siya ba? Halos halo siya nga material. So, nilungag sa tunga. Ang ipangutanaan eh, a hollow steel tube with inside diameter ang iyang sulod nga diameter kaning ang kita saon ani kani kita saon so ato kapihon bi aron makita ninyo sample 1 ani example 1 kan ini nama dia apa nikan selibro kan taga tagaan taga bos taga, example oke okay. so hollow structural steel tube with an inside diameter of 100 mm so gikan dari we are inside diameter diba taga aku hashtag dari example 1 Example 1. Okay. So, ang iyang sulod nga diameter is 100 mm, o unknown ng imuhang outside diameter which is denoted by D. Dapat daw, ang iyang makerirang ng load, ang iyang i-carry e, e ng load is 400 kN. Determine the outside diameter aron dili ka malapas sa iyang limitation ng 120 MN per square meter imura nang i-substitute ang formula. Diba? Ito rin ang formulaan na sakto. Diba? Ah, stress is equal to P over A. Therefore, kaya ang nanamatay P, ang libu ko nga nung gi P pag-indesign niya, pero sige lang, okay ra, Pwede rin maghihapog kanira gihapon imong isuwat no yeah, imo lang na yung shift solve or imong isolve using mathematical nga um, process okay. so until nakakuha dayon siya ag ah, value para dili siya malapas o katong nga limitation dapat ang outside diameter is the outside, outside diameter is greater than or equal to 119.35 so ikaw nga practical engineer di ba? practical practical lang nga ba kanang idea ba alang nga naman magpalit kas tindahan o papalit ko ng outside diameter nga 119.35 mm nga, wala man ibaligya na siguro ang available ani sa available ani inig fabricate or inig manufacture ani nga tubul, tubular wala ka ang outside diameter is 120 mm nga ang inside diameter is 100 mm aron dili ka malapas for example ba pa, pa design kag kanang steel steel tube nga lepas siya 400 kN nga tensile load ya ang iyahang ang ihang kani kasag ngano ngano na may gitay gitawag og mga stress limitation mauna siyaay material mo nay capacity sa material mo na kay limitation sa imong stress para lang mahibaw anay ninyo ba ang application gud niya sa sa design di, di mantangan nag sig mag sigi sol sa engineering ang ato is more on applications kung say, gamit ato sa gamit niya ngadto sa sa real, real world dili kay answer answer lang tag sa sa diha di ba so ni siya i hope na na gets ni kani example 1 di ba so ang limitation sa imong material para ra gud ana mo ingon tag papalitar ko kabilya nga grade 60 grade 40 kana sila naa na sila, na, na sila yung corresponding capacity kana grade 40 o grade 60 nga kana ng reinforcing bar kana gitawon ato kabilya kana grade 40 grade 60 may buwan ninyo kung unsa na siya. At trivia lang na siya. Grade, grade 40, grade 60, anong gitawag na sila ganyan na. So, kaning example, ipakita ang application na ni. ikaw ba nga? Ang na-determine mo nga load is 400 kN. ni ang load nga pasan nun sa imong tubo. uniya, ang yang capacity, 120 rin. Diba? 120 MN per square meter. Kung anong day idea, ang 1 MN 1 mega newton per square meter that is equivalent to 1 mega pascal oke okay. lang sa idea ninyo ito ning e8 ko oke okay. trivia na siya. 1 mega newton per square meter is equal to 1 mega pascal kaya usually baligya ra ba at result, pinas magdidi mata magamit ani mega pascal kaya kay, kay naanad sa english ba kay tungod -tung, siguro sa mga panahon sa unang baligya kay kuan naka-English. Palit mo na, Pasagaran ganis sa mga trabahante mo yung nga uh, feet, inches, no? sige lang, panlay na maka na pag, kuan, pag, um, si, tawag ani kanang pag -convert. okay sa so, dali ra pud kana actually usually diri sa tuwa uh, magamit na tanang mga KSI sa material pero ang ubang manufacturer o ubang mga supplier na sila available na SI units di, sa ilang manufacturing products. Okay? Nope, nag-gets ni siya. Practical line na ni siya nga kung hindi na ito magsigig. based on theory lang yun. Aron dali ang pag-answer. Pag so, if you have questions, um, ipin lang sa group group chat kung kung sa'yo nilib diri nga part. Hindi na matamang tunlo kung sa'yo sa ni sa pag-derive derive Dering Alam nga, nakaabot mo yung nga uh, year, no? Kung di gihapon mo kayo ba mo derive derive mo yung mga pag-aagi. -pa dik na na siya strength o materials ng discussion. Math na na.